Say Ed, abaga, Abaga. go pala, Gopala. ako. Say Ed, abaga, Abaga. go pala, Gopala. ako. Ako. Ulitin mo. Abaga. Gopala ako. Oh. Go. Abaga. Gopala ako. Ulitin mo. Abaga. Gopala. Abaga. Gopala ako. Ulit. Niya kayo nasa muna dyan. Yarda mo. Salam Ulit naman naman. ako. Abaga. Gopala ako. Oh. Ganda ako. Aba, Abaga. Gopala. Nakadidyo ko pa. abaga, Abaga. Gopala. Nakadaan dyan. abaga. Abaga. Gopala ako. Oh. Gopala? Ganon? Gugaga. Ulitin mo. Abaga. Gopala. Nakadaan dyan. Ulit bisa ay dari ay ko na. Abaga. Gopala ako. Wala pa ulitin ba? Abaga. Gopala ako. Labay. Abaga. Gopala ako. Oh. Ano dyan? Ulitin pa. Abaga. Gopala ako. Ala, dyan magkikit si meaning na dyan. Abaga, Abaga. Gopala ako. Anak ka di meaning na dyan ko. Kuya Jason. abaga. Abaga. Gopala ako. Abaga. Gopala ako. Wala pa. Gopala ako. Abaga. Gopala. Magal? Abaga. Abagugo pala ako. Gago ko na naajay. Ay, gasdya. Abago pala ako. Abaga. Abagago pala ako. Oh. Nya ka. Gago ka. Abaga. Tunang. Uri ka, wala ka at least napintasak, di ba? Nagdumble net. Tamuag.